O say kastorya mo katong wala mag-ibot bay ba? Katong papay laki wa mag-ibot katong namatay ko nung kuan. Aw. Kada ba wala natin problema na kay tao ka to nanay kanto kay tungod sa kuan pawikan nga gipapidlan. Usa naagi na imo ginduda naagi tay pawikan nga gipapilit ato. Ang nindot ang suba to ay nagpior mo tong lubot, paibot mo to. Pior mo tong lubot, paibot mo to. Sorry ay nagpior ng lubot. Ala, magtapot na sila. Oh. Nya, doon ko na pagkalitan na. Hoy. Hindi na ba? Asa ka bay? Asa ka pengon? Oy grabe ha. Ang hadto ko rin sa baboy, balik buglaw pa no. Ipait kag laog sa manok ihayaan mo tambayanan re bayo. Sus indota na indota pag nay kulapo bay. Nay nindot nay. Magkum ha? Magkumkum og baso bay. Nindota. Kaya nga itong boto ni boy. Kaya magsuway na tayo, magpulutan tag ilagang gagmay bay. Suway na tayo, magpulutan tag ilagang gagmay bay. Pagpinugan ba? Ilagang gagmay kaya itong Lagi! mukaon gini ka na bay. Kaon ko tinuod! Pagkita ko ni wala ito, lagi! Sige. Panguha ta. Panguha ko na! Pero kaya, tulak na, suti kung nusa ka hawa kay suti kay nusa ka kong tulpihan mo, nanaw ko nito na imang isang ilaga. Mamiso. Naar man abay ka nang magsahag mo na no. Oo. Magsahag mo na. Okay ko tinutulong na kabok. Tulo ka mo. Sige. Ato ning Ato ato. ipakita ka sa tinuod master. Oo. Pagka ninduta sa imong tambayanan ba yun? Ilaw, mis dakit ba? Ako, Oh? atong kami Oh? katuhanon nga mao'y naghatag pawiran ni Dapita, dili ta kayo ane. Oh, mao gid no, day. May kasi siya kay tulos so yang gaho, siya mga itanaw siya. Para siya magkatabaw siya mga kasilinganan. Imo niya ang labong mo yung kahoy nga. Sa init pa, huwag mausang dahon. Oh, tinuod ba yun? Pati labunga ba yun? Lapong kaya bunda, burag, kini mong kung kuan bod, ang kini mong kung dakit god, kuan ni siya, kining, dili kay ni, kung ganahan o ka ng basa, mas ganahan ni siya, kining mo, Alas pang. pangpang ni siya. Pangpang. Oh, mao na siya nga survive ginang dakit bay. Bay, unsay kastorya dai pangutana diri bay ba? Ning unsay kastorya mo katong wala mag-ibot bay ba? Katong papay laki wa mag-ibot katong namatay ko nung kuan. Aw. Kada ba wala natin problema na kay tao ka to, nanay kanto kay tungod sa kuan pawikan nga gipapidlan. Usa naagi na imo ginduda naagi tay pawikan nga gipapilit ato. Ang nindot ang suba to ay nagpior mo tong lubot, paibot mo to. Pior mo tong lubot, paibot mo to. Sorry ay nagpior ng lubot. Ala, magtapot na sila. Oh. Nya, doon ko na pagkalitan na. Hoy. Hindi na ba? Why gay? Nagpior mo itong lubot na. Mao ni sumpay gyud kung inana. Ya, nagpior. So kanang pawikan bay gituyuan gid sila gibinuangan sila. Kung di man binuwang alabi na ang banag asawa, bisan nagtirador, ang bana ba, asawa ba? Di papitlan mo sa nina. May lagi mong hubuan. Usa may papilitan na bay? Ka na nga, yang Duga sa pawikan kanang dugo siyang pawikan, nga murag na nagtagok. Mo, di papili siya sa nina. sa nina. Dili pwede ra dili sa tao ipaghi dili ra ana. Dili. Sa nina ra binuang. Kunya, huwag mo gamit ka. Mo pilit ba ganito na magpilit mo? Tanaw ni mo to tinuod kita istorya. Dili na butbot. Tinuon na basta ang pawikan limong gamiton. Dili lagi maibot. Sura na ba no? Dili lagi maibot lagi. Musika buwan, usap po na maibot. Nyaman lima ka nos kabuan. Kabuan siya. Ay, patay man no. Patay mo yun. Oh, diskusya mo yung kuno, babae ustang laki pa ni apas. Kailan pawikan, tagsa kabuan na usa mag-ibot. Pagbilis lang mga matay. Bisa mo ilaham na kinabuhi. Tumaris tao na, patay ka. Di ta magsaril. Ang nindot na, dagpior na mo. Imo na pa. Nagpion ng sampot bay. Kung asan nila kita sila na anak ko to ha. Oo. Kasi pawikan naman ko ansan. Dili, bisag wa kay pawikan, imo na na. Oy, kada, pakuyawan. Oy! Dahil nagkang-commentary bay ba? Pwede ra ba daw yapan og ning usa ka kilong mantika bay mo kuan ba kuno humok ba daw to? Tanaw nimo. Ako pa tayo siguro. Kaya ano yung mantika, anong magbukal-bukal mo siguro? Ikot, tingnan na yun. Lipat ka nang kuan ba normal na mantika ba padangog ra man. Di, mada.
Di na madabay. O kasiti bay kanang ginamit sa motor bay kanang Isa pa. Basta ka ng pawikan na lisuna. ali. Why man pawikan? Basta ka ng pawikan lagi butangan ka na. Di lagi matangtang. O di. Tangtang. Basta disgrasyaha to bay no. Ako, boy, sulti lang ko sinog. May pa'y mangabit ko kanang ako lang bayran ng pila kalibo nga nung ka nga butangan kong pawikan. Oo. Butangan kong pawikan, dili lang kita ang ibot loy kayo. Sus. Wawa ta na. May pa'y mabayang kita kong gatidin. Ay, Bay. mabayang ba? Bay. Okay ra og tao may malambangan bay og hayop. Alam mo, samot lang kating araw. Matay das ka uwaw bay. Pero Oh. kanang naabay nga maglambang way ibot-ibot ng kanang laki abot mga tao na bay laki. Dako sa kinang dungog ay ngano Gano man. nang dili man dakong dungog. Oh. Mao na yung mga pasimatod sa mga tao nga dunay mga kaugalingong kinabuhi. Ay, sakto. Sama pa sa imo ang asawa ug bana. Rider ka. Ano mangita pa magaglaing binuhat nga na may imong asawa ug ano may imong bana? Okay ra og di ta mag-ibot sa asawa lang bay. Og sa laing tao murag lisod. Ay, iyo sa nang di mag asawa na wala kangilan sa. Ano mo gawa kita mo? Way ta mo. Kaya may tabo mo na yung bana. Ano pa? Nga, nag-trader kang bana, nag-trader kang asawa, magbuhat kag dilipod maayo kay Mao no. ikaw nga bana nagtahod ka nagpangga sa imong asawa. Ikaw sa asawa nagtahod nagpangga ka sa imong bana. Ngano magbuhat man kag di maayo. Ah, tinuod bay Ang oy. bangag sa maong babae nga imong gigamit, bangag sa imong asawa. Mao ra man bangag. Sus mao bay, salamat kay. Salamat kay sa imong bulawanong tambag bay. Di ba? May Imong bana, maayo sa Japon, mao ra silang mga lamia. Nya nga ang hitap taglain. mo tinuod bay oy. Ito ana, interesado ka sa laing lami imong buhat sa babae o lalaki. Ang yun dai dong magbuwag ng tak wa pati gusto nimo. Oh, mao ni sakto. Ikaw sa kang laki, ako sa day. Ah, ana na lang. Oh, pero kining asawa ra kita bay. Asawa. Kana bay na nadindot kin 62 nahan bay. Nadia. Nadia. Pero Huwag na. ako ba interesado Nadia. ka sa babae? Ah, So, tigo sinod ba? Ikaw, naangkil sa ako oo. interesado ko ba tinod? So, tiyan ka, doon ako isawa ninoon. Apa na kong asawa na huwag tang yung pagbati pagmatong sa pangkindaro niya. May kahupasan man. Nagpriyar sa ingol, ang luya na ganyan mo kuyos na. Isod na kayong pabalikan ko. Lapi pa. Nagpriyar sa ingol, ang luya na ganyan mo kuyos na. Isod na kayong pabalikan ko. Lapi pa. Kung injikan lang na bay, pwede ba man na injikan? Sabi mo ba, kaya pangidaro ka ilala na. Oo. Sa na paila, ngawa na siya. Wow, okay bay, okay bay. Ang gana niya wala na. Kaya ako istinsado mo ba ba? Pero- Ingo ko pa sa ilo ako kilo itong susto kita mo. Oo. Kaya magkito pa sa ilo ko. Kaya may ibugong ko babae. Apan kung subot lang ako mga anak ko akong asawa nga. Pangita ko lain. Kung dalay kong pagka. Oo. Bay, bay. Balik. Bay, dahil na ngita dito bay, bapuha pangabil bay. Wari ko no siya dere karong. Ha? Pangabi rin po. Ah, buha. Ya. Sigurahan ka to ba? Yan ako lang una mo inubos mo nga. Mura lang niya gapas. Ha? Ano? Wala kita bay. Murag sapal lang niya kung gano'n kayo. Ha? Murag sapal lang kung gano'n kayo. Ay! Papalitan ko lang po ba? Lagi lang. Paita. Pero sapal bay ugal. Sus. Aw pwede man manabay kining tutuan lang, tutuan. Tagtuto. Ay, nagdoon na tayo plima. Paglawan, gamay. Pwede itong plima, kaya dugay moro. Bay. Bay, salamat kay imong tambag bay ha. Oh, salamat kay bay nga kung asawa ra yun. Sawa. Oo, oo. Sabi mo ba, may pastor na istorya lang. Ikaw, may nagway ka, mo sa asawa. Oo, salamat kay bay. Oy, sus. May trabaho ka. Oo, masataan ni oy. Siya po doon yung trabaho. Oo. E pareha mo doon yung trabaho. Ang indot lang, kaya mo banda. Nagkusas kinabuhi niyo. Napisan sa imo tamaw pa. Ganahin mo may itapitas mga bayan niya. Mabilib yan mo patungod ito. May dagoy ka, may purma ka, kanya may grad, may ranggo ka. Oo na nga. Huwag na lang itong galing mo. Oh, Ang lami sa lain o lami sa tong sawa. Maura. maora. Salamat kay bay. Mayor. Ya di lagi ko magdugay bay. Sunod ato ni kining. Kaya mag-duty ka. Awan. Oh, wa ko jote kay sus magtumbat ang kulapo bay. Oo. Oh. Tungkol sa kuratong. Ha? Ikaw na nga.
sa kaha. Sige. Sa kura-kura. Nay, daghan bay, libon bay. Dito ay. Mga Mga dalag, may mga umang nasa daong sa gingan namin dagan. daghan nga ako nagtae bay. Ang nga. Nga ay.